Oy, nanapod sila. May buntag ninyo din hatanan mga amigong mga amiga. Kabalo di ko nga nung mitanaw mo nga video kay gusto ra mo makaibalo kung unsa ang tulo ka tips nga akong ihatag ninyo para makakita na jud mo uyab nga tarong. Sama ni kong amigo, niingon siya. Time pa ha. Kay nalak siya. Ingon siya. EJ, unsa man jud imong ma-advise nako para makakita na jud kog tarong na uyab. Kay gikapoy na jud kog pinangita og tarong na uyab. Time pa. Pangitao jud ba yun? Bitaw, don't worry, hatagan ta magtulo ka tips para makakita na jud og tarong na uyab. Pero don't forget to click on that subscribe button and click on that notification bell as well para mas ma-update mo sa tanan akong videos nga i-upload diri sa YouTube. Kana kung ganahan mo mutanaw ha. Pero karon, naa na ang tulo ka tips para mahatag para makakita na mo uyab. Dala. Una nga tip, dili ka magsige hukas-hukas dinha sa Facebook kung mapakita na imong ilok nga lago. Sige lang kang pakita, sige kang hukas-hukas kung sa'y tanaw sa mga tao nga ganahan nimo. Wala sila nga wakay sinina. O diba? Kung magsinina ka, mayroon po sila, wow, nindot kaya siyang mga sinina. Pwede na kumausnan kung mag-uyab nami. Bitaw, ayaw sige ko kasukasin na sa Facebook. Kay lain kayong tanaw sa mga tao. Labi na magpakita kasi mong sumbol. Kasumol! Pwede ha? Number 2 nga buhaton ninyo para makauyab na dyan magtarong. Ayaw mong sige post sa Facebook nga I'm so lonely. Let's go party. Nya mga tunay Icon, mga tunay Harrison, mga tunay Tonyos, mga tunay Quickspar. Bes, wa kay makitang tarong dito nakaagipog ko ana. Really, nigga? Kasagaran mga tao din ha, mga hubog. Tanaw nila mo samot kagwapo. Pero ikabuntang ana, bes. Para nila dili di ay di nakatag doon. Masakita na pug ka mag-post-post na pug ka sa Facebook nga just for one night jadi ito. Diya ka. Number 3 ngayon yung button para makauyab na dyan magtarong best undangin na yung taon na sige post sa Facebook nga I'm single, ready to mingle. I-change pa na yun ang status og single. Kanya mag-post dahil og asa naman mo uy? Nangita na dyan ko ninyo nga maabot mo. Sabi ka din na. Ang tanaw sa mga tao ni mo best, desperada ka, so undangin na, dapat chill ka lang. Picture lang ka. Ay lang pala video dito nagpag-edit imong naong kay di na pud ka mailhan ni kita ninyo. Kay kita ninyo, di na pud ka tan-awon, di na pud ka tungahon or textan lang kag sorry, I'm busy. Berglip ko na ba? Wala. Ngay ikaw man na masakita na pud ka, mag-post na pud ka sa Facebook nga. Hala uy, ang mga tao lagi karon kay pilian na. Sana nimo best. Imo ang naong hapit na mapapas. Badiya ka. Mga tips ka kung mahatag ninyo mga best para in town sa makauyab kang tarong. Listo na ba kayong panahon karon? Wa biya ka nagkabata, nagkatiguang na raman dyan ta. So I hope somehow nakaamgo mo aning nga video o nakagitik po din ninyo. So if you like this video, don't forget to click on that like button down below para sa din taon malipay sa kong mga best. Bitaw ato na ko kay kapoy na ko hangak na kayo. Bye-bye. Bye.